Nihit ang supply sa mga prutas hilabi na ang durian sa Davao City karong bulan sa Agosto. Sumala sa Durian Industry Association of Davao City, anaalang sa 40% ang produksyon sa durian tungod sa epekto sa siging ulan. Ang sagunson nga ulan sa unang kabulan sa 2025, dako og epekto panahon sa pagpamulak o padulong sa pagdagko sa bunga sa durian. Dinhi sa gawa sa usa ka mall sa Lanang Davao City, kamatikdan nga jutayra ang supplies sa ginabaligya nga durian. Karong nga season sir nga gamay ra jud ang supply sa tong durian ron kay kung niaging bulan nga January ug March daghan ang bulak sa durian. Problema kay sigulan no na taktak ang bulak so gamay ra nang lusot. So karon mo na hinay atong supply sa durian. Last year sir, mas daghan jud to kay season jud tanan sa prutas, ikan sa rambutan, lansones, mangustin, durian. Tapos display mi diri sa SM, itulyukan mi ato. Anytime tanan prutas itulyukan. So karon murag nihit man, wa jud na buhat jud na moron nga per kilo nang jud. Sumala ni Gary D. Guzman ang classifier og durian dinhi sa ilang pwesto gikan pa sa laing lugar ang ilang mga supply. Kining supply sa mong durian sa planta sa AS sa ang gikan na ubanan ni sa karon nasa Marbel, Cotabato, Kidapawan, Agusan kay mo may naguna ron dito. Andre sa Kilinan dili pa ka supply daghan kay ginagmay raman. So gamay ra jud ang ma-deliver sa planta. Tungod sa kanhit sa supply sa prutas nga durian, misaka ang presyo matag kilo niini karon kung ikumpara sa miaging tuig. Ana sa tag 250 pesos ang matag kilo sa durian karon. Puyat og diwan uwan nga variety sa durian ang halinon nila Di Guzman. Sa una sir kay abunda man tag prutas sa una, mas baba pa jud ang presyo. Halos murag katunga lang jud siya. Karon murag times 2 na ang presyo sa durian kay tungod sa gamay sa supply ba. Bisan og mius ba ang presyo sa matag kilo sa durian, wala kini panumbalinga nining grupo sa mga estudyante. Puyat nga variety ang ilang gipalit. Puyat jud kay na siya aftertaste ba na pagkaparat na creamy. Dapat mas daghan jud i-supply sa diri sa Davao para ang mga tourist ba maka-afford pud sila palit sa durian, di sila mamahalan. Labaw na ginadala nila sa Manila o dapat paratoon lang pud nila. Ganong gamay ang supply karon sa durian kay murag tungod sa weather wala sila kabunga og taro. Mas ganahan kog native. Lami siya pero gamay lang gid ang unod kay nipis lang. Pero lami siya. Sa mga naghinam-hinam og durian, apan wala pay igong budget, ginarekomenda ang durian nga kay Diogema. Gilauman sa mga durian farmers nga sa off-season sunod tuig gikan Pebrero hangtod Abril, posible makabawi sila sa durian production sanglit sa gunso na sab nga nakasinati og init sa panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.